nanakop og alay siw-siw. Nanakop og alasiw mo nabuang nabili ka dantoy ng gayaw yang magkausaraan ng tuba. Kuan kanaong dili kuan man ko kanang gapasilong man ko kainit. Nagkabuang ni mo natin kadagan kayo landong kaning palibot o. Mamang haana magkapasilong ng gabatoy man kay pagkapunuan. Ayaw ko anak kay mainitan ko. Nay ka dantoy na daot ta binigyan na imong utok dantoy di na magkasinabot. Na bahala ka na may tagkuton ka kaog lamiga sana. Kabuang ninyong tawanan mo nakaingon naman ako mga silingan nanig nabuang ko. Gawas mo. Sabihin ko sana. Gawas. Na, hindi mo. Asa man di mo kapuyo di ay. Ya, Kabating ka sweldo. Unsa man kana? kabalo ko. Dili man tihatag ng oras ng kwarta ng orasa. Di wa ko gapas mo kwarta. Kabalo ako kung sa sekreto Kabalo ko mo. nimo basta mo anhi ka dinay kwarta imo tuyo. Di na mo akong tumong. Kabalo ko kung sa tumong nimo kanimo nimo tumong sa. pangatag ya. Kilom dira igbalay ako ng kurente pagpunduhan na. Pero lahi to kabalo lagi ko di sa mo gikan ng mga kwarta tungod kay naa kay duwendeng uyab. Duwending uyab sa imong kabuang nga man nakita kag gasuloy-suloy ko gadadala ko na akong duwending uyab. Wala. Wala ni mo nagdadala tungod kay kanay imong duwending nga uyab naa ni imong balay. Gibilin na nimo wa nimo uban-uban na. Ano po gakuan ko nang wa man ko ikaw bang duwendihan ako balay. Okay, nganong last niyong pangatag kwarta wa man ko nimo pasudla. Ay naman ka. Tungod kay na kay dili ra ko ganahan nga nay magasulod-sulod nga laing tawo anak ko ang balay. Tungod kay mahadlok lagi ka makita na imong duwende. Paano kung kita duwende? Tungod kay mahadlok kung mawala ng mga kabtangan ako na akong balay. Dili Kaptangan nga ang tag-iya duwende. Duwende. Ug usa po, di po ko magpasulod nimo kay na ko mga kwarta dira. Kwarta nga tag-iya duwende. Nabuang na bisiguro kanay mo duwende roy. Dili, ang duwende mo imong gibinuangan niya. Kinsa ko po din tawo oy tawo nga makauyab og duwende. Ikaw! Ako nabuang binigay ka. Dili, ya. Ayaw, dahil istorya nako. Napalo na binigay kanimo kwenta. Dili, paminawa ko. Kana ko nung duwende, sa pagangalang duwende gina sila. Kwartaan gikuno na daghan ng mga bulawan. Dayong ikaw nga imong gitik advantage ng duwende, imong giuyab. Dayo mao to gisugot ka, kamo ga uyab, ikaw na dato. Mao na. Nanhala, nakauyab kog duwende. Tulad ko. Nakauyab gyud kag duwende. Bisa man nimo nakita na duwende, bisa nimo na nagkita. Sarapan ng mga kasulupan hana, na pagkita ang duwende kanang dagkong kahoy. Pila na? Salamat. Duwende. Ayo. Naanak ko. Na magimaki sa mga klaseng mga duwende og nadira babae ug laki. Palihog gausa ko, uyab ako. Ayo. So why duwende ako sa bagay bisag unsang mga elemento engkanto, mga mananap palihog gawas. Uyab ako na ko ninyo. Kuha ako dada ko sa inyong kalibutan. Gama ko gari. Pareha ko niyo ni Buyaks ba nga kwartaan na tungod ninyo. Palihog kuha ako ninyo. Maluoy mo na ako. Kapi ka di mapobrita. Ayo. Sa mupiyong ko. Mupiyong ko. Maghulat ko mo gawas mo. Unsa man. Oh. Sige, bisa magbila ka oras ko maghulat. Hulaton din mo na ako mo gawas. Gusto ko. Madato na. Di nyo ko muhawa. Walay mo gawas ninyo. Bisag isa ninyo. Palihog lang. Oh, hipiyong na ko ha. Ganihar ako gapiyong. Palihog. Gawas. Gawas na mo. Palihog. Uyaban ako. Squared? Pen? Squared. Ako saan galud-luhod man ka na? Ikaw din ang duwindi sa itong baryo? Naunsa ka? Dapat tao-tao rin kang duwindiha ka. Gigutong binagay ka sa una-una ani mo. Pin. Ikaw mo din ang duwindi, Pen. Uyaban ako, Pen. Puros laki dito. Dito, o si laki. Wala ka pag malaki ka. Uyab ako, Pen. Duwindi man ka. Basi ko lang nabuang na bitingali ka. Dili, ikaw lagi ng duwindi, Pen. Pen, kamatay ka, Pen. Uyab ako, Pen. Siguro akong hilabayan. Dili, uy, Pen. Mapanato ako, Pen. Kailan ka man dato, wala ko'y kwarta. Mo asip na nasakpan na ka na ko gikan ka ni kahoy. Ay, tigalog-halog na. Pen, uyaban ako, Pen.